Uy! Uy, nga ano pre? Yuyungi ni! Yuyungi ba? Yuyungi! $651, $389, $506, $872, $140, $427, $705, $294, $968, $316. That is 5268 is the right answer. Philippines has a great history. 100 plus 100 plus 300 plus 500 Gago! Equals 1,000. Ani klasa, sunod na ako nga ipa-answer ninyo. Lisod-lisod na ni. So, andaman na yung kaugalingon nga makatubag mo. Kaya kung dili mo katubag, hagbong mo ha. Sige, sige. Dali. Meanwhile, 100,000 plus 700,000 plus 38,000 plus 99,300 plus 99. Pero ako'y sabog na. Alam ko kung tama't mali, pero ako'y sabog na. Ito? Plus 68,941. Uy, uy, uy. Ano mo ka? Plus 38,442. Plus 38. Uy! Ano? Uy, uy! Isa po! Uy! Taman-taman do! Bangi, bangi, bangi! Bangi ninyo! Uy! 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 Nga ano pre? Yuyungi ni! Yuyungi ba? Yuyungi! Bangi ko do! Yuyungi, yuyungi! Bangi ba? Bangi ni, uy! Ay no, no magkipaw yung mama ni. Ay na eh. Tapay sir. Labay. Kani sir. Kani bukas. Usa ba sir, dita kasapan na siya ang gitikanan sir. Basta ka sa pandan eh. Adi ko rin taksapan na ni. Huwag may nakipaw itong ginikaan niya. Nya ato ni labay sir. Oh, no, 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 no. Uno. Tres na bay. Tingnan mo na ka. Kung ano, di na makitan. Buhi mo na. Patay na na yun. Nakam tayo.